Kuha ni guys, natay challenge ron. Ningon sila nga malas ko na magdaog kuan saging. Malas ko no sir. Magda ko ng saging sa mo fishing. Kay kuan ano mabutlog ko na masiro. Nga. Be. Get ready to rumble ata. Get ready to rumble. Ang ingon nila nga malas ko no basta magdakag saging itlog. Sana ilang gipang ingon nga malas. Atong i-prove. Let's go. Basta kayo! Sige lang, order na. Okay. Nataron sa Cordova, Roro Port, Cordova guys. Kaya na to si Tukob Master. Ha? Dito na tayo ito? Okay, pair. Lah, hayagas buwan eh. Hayag yung buwan. Napulaan na ka dari dapita. Bugsay ka dito guys. At dito namin sa spot. Sa spot nga di pa may kayo kamao. Hayag yung buwan eh. Grabe ha. Kuha ni guys, natay challenge ron. Natay challenge ron guys. Kanang ningon sila nga malas ko na magdaog kuan saging. Malas ko no sir. Magda ko ng saging sa mo fishing. Kay kuan ano mabutlog ko na masiro. Nga saging ano na murag straight mo na. Ani kurbada di murag number 1, di ba? At least na kay usa. Pero ato nang kanahon ron kay nagdamon tag saging snacks. Yan nagdamon tag pasayan saro. Di na kita masiro eh. Tinuang. Kay og masiro pa ta ter atinuod gyud na. Nga nagda tag pasayan. Antay zero na kuna. Are ra ter? Paher. Let's get ready to rumble. Kani 60. Sunod. Kaning 40. Kani lang sa. Tama na. Bago na mong himo? 40 grams? Ay! Oh! I know you like it. Well, no guys. 40 grams. Gamit ni kaod to. Aod to. Ikahayag na. Dali dali. Field test na. Gusto ka, Sogter? Ha? Oh? Okay, so guys. Siya guys nag-jig. Kita suway ta ning weight and weight. Sayo kay nag weight and weight. Sa atong suwayan for a change ba. Kay sige man tag jig og kadlawon. Unya minus man jud kayo og kaon. Hindi for a change na ni. Jig ba ta? Para kay may bawon na tog asay mas nindot ba. May bawa na to unsay mas pabor ang micro jig or ang nahanay dire. Okay to first drop sa bait and weight. Ang sug pa dong dito. Tay bantay tas ko na ni. Lao mo eh. Mingawo na dire guys. Wala ay strike sa ilom.
Balin ta, balin. Tara, tara. Oy, strike. Nice strike dre guys. Balin ta, balin. Na-strike ka na ka? Drop ta dre 100 grams guys. Okay, drop. First drop. Berapa lama ni? Blue. 90. 100 meters. Murag nawahi ta sa balita na. Ang mga fishy na rin dito spikas. Wahi ta sa balita. 40 grams agoy gamit niya. Nito ko master niya ko 150 grams. Wa jo strike. Wa jo na isda. Dito ganina nag wait in wait sa ta. Wa sa strike. Wa isda. Balhin balhin. Sa dugayan. Lamig ang dagat to, murag mantika. Ha? Yari ta. Abanti naman ta gamay. Na buagsong naman din na daw. At bang. Ito guys. So ayan na itong 40 grams. First din na itong drop sa itong 40 grams butiti jig. Ikaw mas butiti ka? Fishy. Buwa mo no? Marumang na yun. Buwa. Ano man? Muna, magi mo na sila kuhan ka ng bubble. Mau ba? Kuda. Ganahan din nagbabos ng barakuda guys. Mabaw ra? Not acceptable. Not acceptable. Diring kuda kay mabaw man. Ngita kita langit. Angol man. Ano ulam? Drop ta direk mga kanapo or ka-15 ba? Ya, bali na sad. Ana ra ta guys.
naragadra din likod ay. Naro sa luyuter. Nilayat sa luyo. Kaway batasan. Nilapas nita, naro na sa luyo ng layat. Fast retrieve! Wala. Fast retrieve! Shout out din sa Team Bingwit guys. Oh, ano yung bagong version sa Team Bingwit New Jersey. Ato nang ikuano niya. Shout out ni Master Orlan. Thank you kay Master. Oh, shout out sa mga barangan diya sa Team Bingwit. Especially ni Mark din. Ala sag balik. Ara lang sa kas Iloilo. Yeah, isog na kayron nga barangan ter. Si Master K, si Kim Ipil, isog na nga barangan guys, isog na marang. Nana sa barangan shop. O gibarang mo nya na mangita mo og tambal, naam na antidote sila kay kanang mamamarang ter naam na antidote. Anong layat na dres luyo? Ano naman sa luyo ng layat? Aray day, layat mo dre. Para happy din kami. Kanindot na yung kayak guys, kay stable rin kayo siya. Dali siya matumba guys. Pwede gani nga magtakilid ta nga kilid. Huwag na tundo ka tail. No, liram tumba. Stable naman. Na. Ang kuwang na lang ani, ang isda. Nasaan na kayo mga fishy? Basta tawag ko na Tukob Master ang gawas sila. Fishy. Oh. Igo lang atong 200 skillet. Igo lang atong siko. So ano na ta? Kadira sa sandik. So sa katong ganan mo palit og kayak guys. Dito rin ako napalit sa Inter Island Outdoors. Gamitan lang akong code nga Gypsy Dave. Para maka-discount mo guys. Indot sa nilang kayak ito kay kana quality ba. Nya kuan sad kana ligon. Ailan man nimo kay bugat kayo. Ligon jud kay siya kay bugat kayo. Maglisod sa kagalsa. Kompleto na sa dito guys na kanang kani mo ning entry level sa pang fishing kayak. Na po dito ang kanang pang mga conventional nga kayaks and mga canoe nga mga pedal kayaks po dito. I-visit na ninyo ang ilahang store. Yan, gamit ang code guys, Gypsy Dave. Ano ra? Para makasave mo gamay. And i-visit po ninyo guys ang store ni Kuan. I-PM ninyo si Tukob Master sa o ganahan mo mga Tukob Master jigs. And sa Assist Hooks. Nala siya dagan ito guys. Wala na ipakapin nga barang. Tinuod na. Nakuha na og mga dugtod tuna. May priana o dili pa kong sigunit. And shop po sa Team Bingwit. Visit niyo guys. Kompleto na dito ang ilang mga fishing tackles
kapong rods. Ana sila dito. And reels. Ug mga lures na daghan. O mo bisita mo sa ilang shop guys. Libre na patudlo sa mga spots. Mga spot lipat ba? Spot lipat. Tinot niya ang spot guys kay gamay ra ang gwardiya magbantay. Dali ra malipat. Joke ray. Katong ubang spot kay dagang kay to gwardiya napa jud pusil. Kani mga spot na mo guys kay kuan ra kana caretaker ra ba? Matagaan ra. Samang ka. Wa jud kay nakuha diha. Trabaho sad. Kuan pod guys. Katong naman tas crisis karon sa kuan. Ang mga tao kay panic buying na sa solar. Contact ninyo si Kyler's Fishing Adventure. Kay wa raw na masul, wa raw na kuyog kay na busy pud tao og kuan solar. So i-contact ninyo siya guys ug naamoy mga inquiries kananong patawad og solar. PM lang yan ninyo siya. Init na. Nasaan ang mga fishy? Nasaan na kayo mga fishy? Nanabitas atbang silutungan. Ito lang ta silutungan eh. Ay, lutungan natin? Ha? Mo nang katong na kuan. Atbang nang ato ta. Atbang nang kuan lutungan namo na kuan da kanang sektori. Ato ta. Mura big dool kay ba? Go, what's retreat? Gamit ito guys. Bolinao lure 40 grams by Tukob Master. Inote. Atin to. Get ready to rumble ata. Get ready to rumble. Angay. Strike kan siya guys. Wala igo sa hook. Pagkapasakit pag isa sa kuha sa kong Diego. Napakasakit, Kuya Eddie. Bagi sumara ng likod ba? Gisabara na ganyan ter. Kuda gitu ter. Lagi kitagtagag kwintal gid. Lagi kuha na better, gi-hard coat na bener. Gisabaran. Kasakit, Kuya Eddie. Nataat bang sa ruro guys. Hindi na rata si Jake dre. Okay, snack sa takay. Medyo nikotoy naman na itong uy, tudlag tubig. So wala itong pasabot guys pag ganinang buntag. Uy, saan naman eh. Laog na lang na isda na ingon nila nga malas ko no basta magdakag saging itlog. Sana nilang lipang ingon nga malas atong i-probe pero sa pagkakaroon patay kuha. Na-strike ka na ito ganina guys. Strike ka ang tawag bait and weight niya. Nanok pagid. Nga na guys. Gusto ko master layo kaya. Sa pagkakaroon napata gamay sa medyo malas-malas magamay kay strike ata unhook pagyapon. Tulo rin kasaging sa pahit atong gida
Natas dagat pero nag-inunggoy taron. So nagsuway tao jig nga 40 grams, jig nga 60 grams, ani 150 grams. Bit in weight ta. Boy, ayaw ang bit in weight. Minus. Pero dili ka no? So guys, magkita ma-strike kan guys. Kay I don't know, isda gid or kasi sayop akong jig nga gigamit or legal factor guys anong bata ma-strike kan. Ganina nag-bait in weight ta dito. Pud ko strike. Ari guys, bait in weight ya punta pero ari tas kantil. Right. Wag yan, doon sa gusa. Ingawag yan. Karon pa ko nakabitin wait din yan. Dito ganina mo. Hinay, strike sa bitcoin. Sayan. Hinay. Kaya na ako tanan dito, wag. Layo na ni mo na abto. Hapit na makamabot dito sa Marigondon. Oh, lagi. Ako kitang discount mayo, wag gid. Grabe. Na? Ay, salamat na nagitaon. Gihuwat ra gid ako. Kapoy ka. Ikapoy ka. Ako. Sama ni. Yung una niyo, sila na kuan, Sila nga naka-jersey. naka-jersey. Sila nga naka-jersey. Ay. Mura pare mo uniform. Ariya mo uniform. Ada terpundor ya bang, kuan kayak dre. Dili ay. Bugsay ay. Padong lagi sa mabaw. La grabe ha Oh, pinaisa kayo. Ah, grabe ay. Shark. Ay. Strike bro. Wapo ke strike bro. Do. Do. Wapo ke strike. Hello gede. Guys. Le, kuru-kuru go. Oh, Sana. Pugap. Oh, di natin. ha? Le, sukul. La, tribali natin. Oh, dibalik. Tribali na no. Dara. Kita na dre. Le. Tribali. Le, isugaw. Le, isugaw. Okay guys, wata ka video guys. Taka video guys. Eh, nasa man eh. Bye. Ah, tribali, yellow tail. La. Eh. Guys, may highlight ko guys. Koy highlight. Ha? Gigagmayan ani mog mayo imong kuan Jake. Ito nila ko na boy. Nawa na strike on na day. Nice one! Agay! Uy! Sangit. Sangit pa gid. Agay! Uy! Nice one! Ha? Nice one! Ay.
Uy, wala biya ko singkir. Gara-gara dyan ka na ako. Ay, wala ko singkir biya. Gara-gara ka na ako. Ambil ko na yung magkwanta. Ito na isod akong isda na. Ako na isod. Ayo, ako na ipadong niyo. Ay, sayang. Oh, lah. Dako po din niyo. Spotted, orange spotted. Dako po din niyo. Upat katudlo guys. Oh, unsa man ni? Sa kasuno. Daray, pakapin na to guys. Ang atuwa. Saka sila nga naka jersey kuno. Kuya. Big Eye Silay. Oh, Big Eye Silay. Ano na guys kay. Man taron nagdamong ko tag kon banana. Nagdatag banana jig. Oh, wa gid. Tara. Let's go. It's a me. It's a Mario. Let's go guys. So, ako lang sa toron kay ambot. Wagi siguro eh. Oh na, may soda. Okay, nakuha man si Jaman. Pero tanaw ko sa banana ni. Nakuha tag sila guys, sila nga nag-jersey ko no. Jersey sa tingin. Nag-jersey. So, once again, shout out sa Team Bingwit. Master Orlan. Oh, ganahan gikuha ni nga jersey kay. Kan dili bitaw mo saka ter, di mo ana ba? Sakto kayo ba? Let's go. Vamos na kayo. Okay guys. Hiwi ang kuplo. Pero makadaog na tayo dito sa squatter. Okay, taon-taon naman. Sunod na po guys, bye-bye! Ato, bye-bye na ito ko, Master! Hey guys, okay. Okay.